Hi, hello. Kumusta ka mo? Yan sa inyong agad si Kanginan Tefon Morales and then nga akong mga partner sa Brother Napita, si Juan Ditayad o si Christian Delmar. Okay, welcome kayo sa grupo, si Christian. Okay. Unya, pasalamat itagda ko kay atong pag-ampong mahigala, itong unahon. Asap kita, kung ako masulti nun, asap kita, always say a prayer mga kaigsunan. Pasalamat itagda ko sa mga tambal nga itong i-promote ni Napita. Labi na gid taon sa Panyawan, herbal capsule, Pugon herbal capsule, said liniment oil, and then celebrity beauty soap, o Panyawan coffee mix sa said marketing. Thank you kayo sa tanang mga produkto. Thank you, Lord. Unas na ikaw, amang panalangin diya kanimo. Salamat, Lord. Salamat sa grasya nga maghihatag ka namo. Okay? O sa tanang mga tambal nga maghihatag usab ka namo. Thank you. Bueno, ang suwat ang pukaroon na itong hatagan o pagtagad, no? Pinadaki sa usara lalaki, kanuna lang ito napatago ng klikihan. Pangani, ang napadani ni si Badur. Kaya kanong nagtawag muna ako si Edgar Ramos, no? Nangutana si Edgar Ramos na ko, nangumusta na si Goliath, nato ni Edgar Ramos, no? Nangutana siya ganun, sige man nagpatago ng inyong magsindir ni Napita. Mo ni. Okay, gikan na Edgar Ramos diya sa Danao. Salamat kayo. Kar sa impong paminaw, gikan sa buntag, ngadto na sa gabi. Okay. Bueno, ang ito timanon, karon atong cinder. Kini si lalaki ni si Bador. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong center si Bador. Kini ako problema bahin sa akong kumpare ba nga mura likoy man pangutong tungos depresyon. Kuan mo namatay ang asawa. Nyawa siya taon makadawat kay mahal kuno kayo niya iyang asawa. Pero unsa ang pagkaunsa nga kami nga gustong mutabang kami na mahinoy na problema. Pero aron nyo sabta ng akong sugilano, no? Inaniyaw na ko magsugod ang tanan, ha? Pre, toy. Numdum pa ba katong kanta nga akong gikanta pag birthday ni Pre. Oka, ito bang ang nagibukbok siya siyang asawa taon ba? Kinumdum ka to? Oo, kinumdum ito, pre. Sa title, kalimot ko, pero ninumdum ko itong gibukbok si Pre Oka sa iyang asawa. Ay, daa ka siya. Numdum man, nagindi mo ang bukbok na kitao sa asawa, pero ang katawa. Ay, hindi ko malimot ito, pre. Kipiting panaga na ito ato. Kaya pilong tagbukbok siyang asawa. Oh, maulagi. Kay saon nga. May- Gwapo, kung tagon niya. Mga gopo. Gibubuan na kay giaan si Pre Oka kabayo. Mga ilo ito kanta, pre. Ay, basig tunggal ito galit ang asawa ni Pre Oka. Nah, bungkag lang pini kita ni. Nain lang kanta, pre. Kaning prasin-no ba? Ano sa man eh? Paborito ning kanta sa kong amigo nga ni Bakasyon Kadiot. Yeah. Harga. Bahali na ilim ng primera sa kalamiganahan ka. Kung mag-inom ka ng imong nawong manglipagong tagay pre aron maaligri inom dito inom diri apan ayaw pari og tudahi kay marugi ug sa tanang tindahan bahali na kinaham maugayo yudiron sa istambayng marunong unyak makainom na naong magpula-pula tanawon sa dalaga mistiso na bahali na laming bahali na ilim nun nga makagana usa kabol siguro ayos na sa bahali na di kanta klubaliti hangtod sa Dumagiti dunay bahali na bisan sa Cebu City sa Cagayan niligan Butuan ug Tagbilaran sa Davao ug Surigao Pagadian oh ha Dili, fighter wine. Dili, fighter. Dili. Ang fighter wine, dunay fighter 50. Oh, dunay fighter gold kini. Nata na ta. Na ay binu. Kay Ay lagkada pre sige magduot din tiyan in unsa. Badol! Ay. sabi nung kinsada. Day! I'm here. Ang cellphone nag-charge dali, nagsige may bagteng! Uy, ay, ang ako na day. Ako Ang na, imo pre. pre. Ako na, pre. Ako na, mare. Tabaga dito pre ka. Tabaga kay basig Dali na rin, nagsige bagteng ko, ito bagade! tubagi pre to. Tabaga. Oo, kadiyo to, pre, ha? Ibta sa naday. Ihatag di pre atoy. Oh, uy, si Parisir Som din eh. Hello, pre.
Pre, atoy, asa ka ro, pre? Do tagtingog. Ani ako siya lang paribador, pre. Na ka nilang panibador, pre. Oo, na ako dire. Naga dire ako na. Nasa kong tupad. Bibi, hatay na kanyo, kay ang gigsulti ko pare, bador, pre. Okay, kadiyot, pre, ha? Pre, pre, bador. Pre, na, may kiksulti ni mo, pre, si Parisilso. Pre, bador. Oh, pre, Oh. Ara, pre, Sabi pre. Dara. Si Paribador. Are. Ay, Paribador. Ay. Parisilso, day. Ay, ako'y bador na imo ng tagad lang bad sila. Hello, pare Silso! Pre, pre. Ah! Alay na pre, utol bahay, pre, ha? Kaya mag-ihaw ko. Iyawan ko nila. Mao ba? Pagdungan na lang mo, pare. Ni, pare, kuan. Batoy! Atoy. Atoy ba, atoy? Oh, niya usawan, magdungan mi na. Okay, pre, mag-ihaw ka? Oo. Ah, Mag-ihaw ko. sige, way problema. Maghuwat ko nyo, ha? Okay, pre, way problema, pre. Watami, ha? Yung paniod to, pre. Sige. Salamat, maghuwat ko nyo. Sige, thank you. Okay, pre, sige, pre. Bye, pre. Ay. Ito man, pre. Pre, Si Tiyo ni Parisilso. ato ko nito papainid tuhon sila, ha, eh. Uy, mo ba, pre? Nga nagtagis-tagays man dire. Yung saan mo ni? Tiwaso lang tali. Nya, inigaw man, ato rito sila. Ato ta magmuni-muni sila. Ah, Eh, ikaw, pre, agad ako ni mo. sige, pre, tiwaso lang tali. Dapat doon ni Pariselso sila, day. Nga naman. Amo, mag-ihaw ko na siya. Ay, siya to nanawagan na sa cellphone ni Pare Atoy. Oh, day, o niya, sa kuyog ka? Di ko, uy. Kamulay adto, uy. Anira ko sa bahay. Sige, kay mag-ihaw na ba siya? Kami na siya Unsa ganito. day- Unsa day okasyon nga mag-ihaw man siya? Amo, tao, sulti. Nahala, sige. Dad-inya lang ko, ha? Sige. Nya, ato na lang taon mi dito sa ilang Pariselso na mo, ha? Sige. Amping mo, dong. Ang akong bring house, ha? Ay, no problem. Hunong sagot, pre. Ano man? Pre. Awa. Mingaw mo kayo? Oh. Nya, ang ngaw sa bahay ni Pariselso. Ha? Wapay tao. Binuang mo ni Parisilso, eh. Nimbitar niya, mingaw na kila, ha? Uy, tao sa ilaw na. Iya, ikawan ko nila. Ay, sige lang. Suwaya na ito marutok. Basig nasod ba? Ay, sige, tuktok ka, pre. Sige. Ako tuktok ko, pre. Nere. Diri lang. Ari lang, diri. Layuan mo, tuktok ka na. Na. Ayo! Prisenso! Naka niya suot, pre! Huwag may tubag, pre. Iya, ikawan juga. Prisenso! Murag, na nagdoong din ay. Padoong dire. Uy. Uy, tiil mo na, pre. Huwag may tao. Mo bitaw ko. Ang taon lutaw. Ay! Pre! Ay, pre. Amo na yun, pre. Oh! Bangas ka. Bayan ninyo, eh. Naniyarang mo, huwat ninyo. Pre, wala kikibisita. Wala kikibitan? Uy, kamura akong itawagan. Ay, huwag di okasyon, pre. Uy, jam-jam lang ko dati. Laay ka, para usa, eh. Buhok sa binaw na yung kasyon. Ay, ikaw ka, mag-ihaw ka. Oo, mag-ihaw ta, pre. Wa man ka ihaw nun diha. Wa, huwat ko ninyo. O ba? Asa may mong ihawon nun, pre. Naluyo. Tara, tabangan na to, ihaw, pre. Tabangan na to, dali. Gunit, pre. Gunit na ko, ani, pre. Tomas. Ito, mas. O, sa man eh. Tomas naman. Tumas yung Atoy. tumapador ko. Tumas. Imo na, pre, atoy. Imo na, kanay. Ay. Pre, atoy, imo na. Okay. Sige, mas mayo ni. Mo niya itong gamiton sa Saan na akong kahoy? May gamiton niya ito. Pag nagkom sa itong ihawuno na. Tagba. Tagba, pre, usap na ihaw na to, baboy. Dili, pre. Aray na. Mo niya itong ihawun. Mo niya itong sumsuman ron. Agayon, takay ako labayon. Uy. Eh. Bagas ka. Bungo sa ito'y. Mauna yatong ihaw. Recorded by X Thunder Gaming. Dili, pre. Tabangi ko yung puspos, pre. Kaya mo niya itong sumsuman, pre. Taba diya, pre, sumsuma yung mga tama na ihaw na to. Iro, ha? Binuang diya, pre. Uy, saan naman taon ka? Awa ko sa pre, bador. Pre, binuang dia, pre. Bida, pinangga. Raba kayo na ako na-scroll. Akong iro, pre. Niya mag-ihaw ng iro. Di mo nga ako ng iro, eh. Tara mo ulit, pre. Pre, ako ano? Ay! Katawan na. Hanggang ka ni Pariselso. Lagi, paantoy sila. Kaya mag-ihaw ko naman. Unya di ay, ang ihawon por bida iro man. Kami pa ipapuspusos iro. Aog na ihaw pa to day, bring house na kung ato kaam kag iro do. Ikaw mo kang iro, dong. Di ko ay bahala na. Di ko maluoy ko ng iro. Duglover ya ko.
Nya nga nung man nimo kuhaan na lang ang iyang iro. Oh, ay ko ano, wag yung problema si Ro. Nga ang dinhi sa tuwa ba ako makapaak niya taon ba? Lisod na kayo eh. Anya? Lakaw lang Miss Maria to, sige bagol-bol, hasol-hasol ng taon may atong kadahang dako. Pastilano na unsan man taon ni Parisilso oy. Batangan na niya, wag ka maluag tornilyo ang tawhan na. Kaluoy sa taos iro dong oy. Basig iya gid tong ihawon, iya gid tong iya tong puspusan gid ba? Nya. Kuha na lang ka to. Ha? Kuwaon? Kuhaon na lang tong iyang iro. Kita na lang mo sagup ato. Oh, kuwan day, ayaw to, basag dito to di. Hindi ka maluoy sa iro. Basig, Ah. unsa nagibuhat ni Parisilso atong ilang iro taon. Kuha na lang to dong. Uy, kita na lang sagup sa iro kay luoy kaayo. Day sila. Nabalakag yun kayo silya nga akong asawa kung unsay may tabos iro. Kay may plano lagi tao sa Prisilso nga ipaihaw ang iro. Ug tungod kay doglaber po niya akong asawa, nadagyo ko niya nga kuhaon akong iro ni Prisilso. Mao nga, amo lang yan to taon, ipakisultihan mo sa Prisilso. Pre, mayo kay di open ka, may adlaw diya, may buntag. Ikaw niya, pre, Ruban. Oo, pre, kami taon mi. Rubad taon ko. Ah, gibali mo, bador. Berigod na rin kay ka. Sige. Parisilso, may buntag diya, pre. May buntag, pre. Maria Sil. Ha? Maria Sil. Silya ko, yes. Ihawan ako nila. O sa may ato niyo, pre, Rudab. Maria Sil. Nga sa agmo? Wa pre oy. Ay wa pre, ay wa. Ha? Wa, makuyog na mo si Pariyota. Naagad mo itoyo na ko. Na, oy. Pre, namitoyo, gini mo. Saon na mo kuno na. Kining albi ni mo, no? Katong ako'y doon na ituyo ninyo ba? Gibiyaan ng dayon ko ninyo. Unya, sa may gusto mo nga, biyaan sa mo dayon karon. Aw. Uy. Ay, lain gini sultihas Prisilso da mo likoy man. Pre, kining niya lagi may kay may tuyo taon minimo si ako asawa Basilia. Imo gito ihaw ibong iro no. Nya maluoy man taon ang kung asawa sa imong iro nga ihawon. Paliton lang to na mo. Aron do na kay kapalit sudan para nimo. Nahibaw ko nga ikaw mga usa kay wa na mas mari taon. Ayun, ang isgot na, pre! Uy. Ayun, ang isgot na, anong gisgot pa, gusto kang mamat. Ay. Gusto kang mamatay ko sa kamingaw sa kasawa, pre! Ay. Gusto kong malimtan ako sa'yo. Araw na kamo buon ako. Saman mo. Pero kamo, sige, hinumdum na ako. Ibabi mo nga, mahal ka na ako talaga. Pris ka, pre. Lagi takoy mahal din sa buskay. Kuan ba kanang libaw lagi taon mi Ganong painumduman mo mga ninyo, ana. Sorry pre. May plano nga pinumduman ka na mo sa imong asawa nga si Priska taon. Nanasan. Kung sa tigil ko niyo, pre. Palito ninyo ako, iro. Pre, para matiman na namo imong iro bagay ihawon ra taon ni muluoy kayo. Para na ikaw ba scroll dito sa bay? Wa na ko'y asawa, pre. Hastag iro inyo pang kwaon. Wa ko niyo kaluoy ko. Dili pre ba? Nga mo ba? Nga di na ka maglisod ba taon ba? Kay murag di naman ni mo matiman taon imong iro taon. So kami lay mo alaga taon na niya. Unya, og kon mayo na ka, pwede rin mo kwaon imong iro. Sigurado ka, pre. Lagi. Sige, kuhaan ninyo. Kuhaan ninyo sa brownie. Brownie? Brownie nga sa iro. Brownie. Kung anong brownie man pre ito nagkulor iro Buo tayo ka. Ay. Ano ka niyang mga nga gituyog yung pagbutang pero sa'yo? Mao ba? Tinuda. Suma. Pre. Kanang truck sa bumbiro. O sa may tawagan na sa mga English. Dili ba? Fire truck? Ay, fire truck. O sa may karga. Tubig. Tubig may karga. Ang nga anak, water truck. Abay mo sa ito ni soda nila. Kakidot! Karaan. Ay. Amo lang yung sakit-sakayan taos Prisilso sa iyang mga sinultian kay gusto unta na mo nga mo yung patanaw, doktor. Unsa pre? Kuya ito, pre. Asa mo ta? Kuan, kini tanaw ka na mo, dok. Ano ipatanam ko ng doktor nga? May sakit ko? Ha? May sakit pa nga! Ay. Ang mo nigali mo? Nahiyati na. Bador, tana bador. Kita na hinuy nabuang ani, tana manguli ta. Ari na sa amin, pre, ha? Asa man mo? Manguli na, mi. Ayaw sa. Mga ta, mag-ihaw ta. Kaya sa ihaw ng dadon sa damang brownie tao, nung sa ihaw na to? Kaya nga nung nagtuod ay mo si Brown ni Rhea kong binuhe din eh. Naas blacky. Whitey. Napagyod si calorie. Sabi kolor ang calorie, biro. Daghan. Mabitong nga lang nagkalori. Kaya daghan siya color, mao ng calorie.
Daghan di kag dogs, pre. Ingon di kong mga iro na. Ha? Unsa di ay? Mga ukok ba na? Ay. Tanaday. Adto sa mi, pre. Recorded by X Thunder Gaming. Murag, naluoy ko sa kong kupari taon, kitanaw na ko ba? Lain naman, delikado naman. Kay, bisko naman si ihaw. Nya, ang ihaw na ba mga ukok po ita. Mga ito plano na mo mag-rescue na mo yung iro, gikan sa iyong mga kamot. Gusto na mo, po nga, ang amo kasi kasuhon, nga, siya, kay tambalan tao na mo. Unya, pre, toy, sa plano ni mo, pre. Ha? Hunahon sa'y hunahuna ka ni mo. Pre, may mutag siya. May buntag din na natin katubang, karoon mo kayo may buntag. Sa plano ni mo? Pre, mo ni say amo niya veterinarian yan. Veterinarian. Kani siya veterinarian kani siya. Kani biyana pre. Buntag, may buntag, sir. Mao ni veterinarian, pre. Mo ni. Salamat kay nakadaag yung kataon, pre. Asang inyong iro, sir? Nasa luyo, Dok. Gisod mo sako. Yan naman, patay na? Buhay pa man, Dok. Amo lagi gisod sako kay delikado kayo. Di para ba na mong iro ba? Mao ba? Sige pre, amo sa ating manong iro. Sige. Ikaw nang balang, Dok, pre, ha? Pre, kayo dito sa Dr. Luyo. Tuwas luyo yung iro, gisod sako. Kaya riyon sila ko silya. Okay pre. Ay, nakadaag yung taon, day. Ha? Nakadaag siya, veterinarian. Ay, may kay nakada si pare atoy veterinarian. Ah. Matanaw ang iro. Nya pila kay bayad dong? Ay, ang taon na lang tayo. Tagay lang kwarta niya daan, bebe. Kaya tagaan sa natos, pre, ato'y taon. Ha? Tagaan na to, day, Gusto mo kang mabuhi na taong iro. Mao nga, atol lang pa-injeksyon na og anti-rabies. Oo. Wala, naon sa man ron? Murag ang doktor na ni sagit Doon dong. sa maka! Dali, ato, Dali. Dok! Dok, noon sa maka, Dok, ha? Ano may sulting nga irong buang dyan ang iro, Ha? Sakit ka, uy, napaakan ka sa lubot. Bagas ka, Ala, ginoo ko. Hala, basig natakdan na sa iya, dok. Si pare Silso ba? Ay! Unsa? Agay! Ay! Si Pari Atoy! Bagas ka, ginoo ko! Pari Atoy! Mao ni ako problema ron. Bisamot og kadako ang problema kay duha mag yun napaakan. Probida niya karon, mahadlok mi nga duol si Iro. Kay basig kami ni sa paakon ba. So ni namo, bam, nay mabasa ni sa Bible Iro buang napaakan duwak boka. Mapatay lang ka na namong Iro pero maluoy sa taon ko mong tanaw sa Iro ipapatay na mo. Unsa man bam kun so ibuhato nimo kung ikaw ang pasultion. Ati pres, tabagi mo ninyo Bador. Sa katong sender karon lang. Si Bador. Unsa to ni siya nagdag-irong buang? Unsa to? Adili, si Bador, kanang naaba siya amigo ba, nga gigan lang Silso. Karon ang iyang iro di ay, gusto niya nga ihawon, kay gipatawagan, na, di tawag siya, pre, aritis ba, pre, kay ihaw ta, ang iro di ay tao niya. Karon, gi-rescue tao ni Bador ang iro, og sa iyang asawang Silya. Sus, pag-rescue ba, dihan na tatoy veterinarian, unya, gidasi ang kumpare, pag-rescue, injeksyon na tayo nila kantay titanus. Irumbuang mo nila, gipaak mga veterinarian nga ni Adto dito. Sa iyang kumpare, mao ni problema nila, dubli ilang gasto. Saon kung ni tao nila. Nindot ang ilang ipakita kinaiya gulyat. Kay gawas nga naayon sila, gawas nga naluoy sila sa iro, naluoy pag sila sa tag-iya sa iro, kay ilang padukturan apan mo lagi mo singgaak pa nga yung padukturan nga wa man koy sakit. No, lagi. Pero kasabot kita nga ang gibati sa maong tao tungod sa pagkahanaw o pagkamatay sa iyang asawa. Una nga murag nalibog taon siya gamay karon yang panghuna-una. Murag depress siya, ba? Oo, Murag dili di pa man kayo niya madawat Oo, ba? naturag yung tao yung una nga dili mahimutang yung tao kung mitaliwan yung sa iyang kinabuhi nga mahal ka istanan. Wala yung uban gani nga makita nimo makaigistorya sa pagkatubang las puno at lubi. Oo. Dili ta ka kuan ana nangingon jud ana. Balik ta dili sa iro nga ilang gikuha, dili man ngil adin dot inyong gipakita kaniya kinagpakita kamo kaluoy sa maong hayop. Apan lagi sa diyang gikuha nilang iro lang, way siguro no ana to sakidaan. No, lagi, Kay so tayo. ang iro di nimo mapatiman nagpagkaon, makuan biya na mabuang biya ng iro Ha? Mao gina ma'am. Oo. Di hagali kay dumdum ka atong gibalita ni Attorney Rufil Banyog sa Straight to the Point Morning Edition Nga. ang iro ag uli siyang amo gikaon siya sa iyang mga iro. Piluo ko. Usak si Mana siya, wa mauli sa balay. Unya, ang may iro, wa siguro ito yung mga laog-laog. Pag uli niya, siya may kaon sa iro.
gipanggutom na. Gutom na, mabuang yun ang iro, basta di lawgan. Mao na yung tinuon nga Ni pagkasulti. atili pag matuod, aritas Ato yung basta di ba? aritas daang kasabutan Genesis 1 bersikulo 26. Unya miingon na usab ang Dios. Buhaton nato ang tao sama sa atong tagway. Sila may magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan ug sa tanang ihalas nga mananap. Kini gipakita na ni nila ni Bador na naluoy sila sa usa ka mananap, sa usa ka hayop. Aha. Na nasakay sila ani. Apan nag-discuss mo lang kita ni diferensya karon nga nasakit ang iro hasta ang doktora ang veterinary ang gipaakog apel mo Hi, Tipres! Hello, good Ah, nakabaw ko ni Inom kag ato ang said panyawan coffee mix. Ang painit kaping sa matapang nga ako. kaya Oo. ka. Parisan sa kamuti ni Bamben. Nya kanina Tipres ka to problema niya ka to iro ba? Kato nakapaak. Ang gato. At ang doktor Rumbuan. ipaakog apel. Ba ang doktor. Kuya, wala Doktora, ba? doktora. Kuya, wala ba na irugbo ang makapaak? Uy, Tinood, grabe kayo ang Grabe, rabis. sana. Oo, grabe. Dunay among silingan diha sa Sambag dos Guliat no namatay na paakan og irong buang namatay in town. Oo. Diba? Napaakan ang irong buang nga nagdagandagan di pa maakat Ang kambal sad kuno ana Tipres kung pakan kag irubo ang paakon sa nimo No, irubo. ay, Mao ay, ni sulti. Nay, tuo ka man ano. Basta Kinahanglan kung mauna ay bubual na nila. inigpaak, Pa-injection kinahanglan, hugasan sa bunag maayo. Ang takali kahos. Ato na yun, injection yun na yun. Labi na ganang, ang gipaak taas, arang-arang na lagari ubos. Ubos. Ang narigod ka na mo na kuyaw kay Dali sa ano sa utok. utok. Mukaan Kadto ba dali? kadto among silingan Ate Pres, ang irong buang nga nagdagan gihasmagan niya ang usa ka inahan nga nagpatutoy nga gagmay Hala, iro. uy. Anay tabo ang irong inahan na buang hasta gagmay itoy nga Oo. buang na maha. Buang sila tanan? Napaakan ang usa ka bata des may baskitan, ang bata nga wa madali pag ato doktor kay pag ato doktor. Oo, kuyaw, Nalutsot, kay naran man tayo. doktor. Uy, kaya magkapaakan ka, Gulyato. Ah. Grabe, ang paak labi na dapit sa naong. Ah. Mura sa kaanag, iro. Di ba? Oo, mo tilap gugta sa kanang, Samad. kahoy. Kahoy. Mag-ana-ana. Itong anak ni Ibong, si Jiboy. Napaakan gamay pa. Irong buang kay das gawas ba? May kinadali Dapit sa naong gipaak dong. Jiboy? Oo, Jiboy. Gamay pa na. Dali sa kwan. Kanang injectionan Mao dayon. yung duwag bilyardo. Oo, oo. Unya. Kwan, kanang padali siya. Pero, sige, inject. Doon nakitaan siyang Ibong nga mo tilap sa kahoy. Kanang Kadto nga mo silingan Ate punuan. Pres. Kana bang ana ba magbarog ang kahoy? Mag-ano? Tila siya? Tila. Kadto among silingan Ate Pres nga kana pa kasi buwan kay nag-uwang. Ha? Ni uwang ang Ada bata. lagi. Unya kanang gidas doktor niya. Nanuno sa doktor. Kinilamay na. Lagi kuyaw. Kani. May kani ka to, Gulyat. Dali dahil dagang ka-inject. Di-inject. Amo sa silingan natin, Pres, managtiayon sila. Wa sila paakig, pero nabuang sila. Nga naman. Nag-dog style ba siya? Hagaw. Ikaw ba Odi mo Erta sa ha. pagkabuang? Odi Erta. Balik ta. Ate Pres, dibasa naman ako ganyan sa karaang kasabutan nga kining mga nanap ang tawag mo dominar. Kung mudis og ta kay naghiskot ta Okay. sa sakit sa iro ug katong doktor nga napaakan pos iro tungod kay nabuang ug sakit pud atong tag-iya sa iro nga si Celso nga salamat nga naluoy nagpakaban-an ni Silas Bador. Mudis og ta diri sa Disog, bag-ong kasabutan. Mga buhat 3, versikulo 16. Ang pagtuo kang Hesus mao ang naghatag sa kusog nining tao nga inyong nailhan ug nakita karon. Kamo mga saksi nga naayo siya nahitabo kini tungod sa iyang pagtuo kang Hesus. So mao lagi ka na ug ari ka sa mga charismatic inighiling ka nila Gulyat ano na in Jesus name. So kani karon Bador, duyugi na sa inyo mga pag-ampo nga matabang ninyo ang iro, matabang ninyo ang doktora, o matabang sa ninyo katong tag-iya sa iro. Kaysa gingon ng Ate Priscilla, ug mapakan sa irong buang manilap tahas ang kahoy. Ug kuya pag mabuang ka, katong ako agulat Nabakan ka? sinyalis ka itong nabuang ko. Nga naman, nabuang di ka? Pag tilap na ko Ate Pres, Oo? tilap ko. Pag tilap ko, mabuang ko. Salamat ako na katitulong ko noon. Kaya ko ay puzzle, Tihon. RMN